Hello mga kamags, namin diri sa Gantungan Spring. Mga tumiyog mga falls. Wow. Uy! Patay, kabi akong kabayad sa akong Sun Life. Mag-trekking ta mga kamags. Ato ta sa kuan sa kabukiran nga dapit. Kauban nato si Maymay. Ang ato ang kamags nga taga Davao. Nami karon sa Gantungan, uban ang ako mga cousins, parents, and mga pamangkin, kong kuya. Mga to dami og falls. So inyong kakadunggan karon is falls. Wow. It's so refreshing nga makadungog og kuan. Makadungog og river. 3, 2, 1. Amo naligo. Pila ka falls yung nadtuan? Isa ra? Wala ni sa una. Patay na niya itong iPhone mo. Wala lang, mauna na lang nga kung go. Wala nga naging takamag. Law man di ay. Hala, labig mahulog atong mga patay, mahulog akong phone. Sige lang, naman yung insurance. Sa mukha. Wow! Ano kayo? Ambing battery, JB. Okay na to. Wow, nice kay bay, cheeky bay. Achievement unlocked. So mga kamags, mamalik namin sa amo ang gikan sa falls dito. And kinami mo tabok tubig. Ako ang videohan ang ako ang kaguliyang mga hataman. Hopefully makip na ko ang akong phone nga nakasaka sa tubig. Kay Lawom. Ni Lawom.
Wow, nilaw may. Ako mga kauban. Wow. Nilaw mo sa. Lalong lagi. Basta ginawa lang. Wow. Keeping the phones afloat. Gitikan. Okay, mura dito. No, na to para sa inyo. Char.